Maayong udto mga ka-id-art. So karon nata diri sa Mulabi kay aron mamalit ta og gagmayng grocery o guban pang mga kinahanglanon kay among dadon ngadto sa Dumingag. So human diri madto meron og Dumingag kay tuwa man dito akong papa no nga kanang giatiman sa ako ang magulang. So dala tag gamayng bugas, dala tag mga diapers. So tambal pod no kay nana may maintenance no kay na may stroke man jud ang ako papa. Mo na mga ka-id-art nga naningkamot ta diri og vlog ba kay may na lang ba basin di ay no. So kami diri nagapadayon lang gid may himo-himo og video kay para makuanan ta ba kanang matagaan tag sweldo sa taga Facebook. So karon kanina namig Dumingag before ko mo proceed ako ipakita sa inyo haning mga nindot kayo nga bio ni mga basakan diri sa Dumingag. Hapit na mag-ani. Hapit na sila mag-ani diri. So nindot kayo ang bio diri mga ka-id-art. So salamat kayo no. Ako nagpasalamat ko ninyong tanan sa inyong suporta sa to mga funny video sa Reels. So karon mag-upload na pud ko og long video no mga ka-id-art. Okay, mo na ni na diri. Mi og Dumingag sa Mogalit Sur kay atod mi diri og kuan bugas, diaper, sudan sa among papa naman des kong ate. Dara. Dara guys. Amo na ni hatod guys. Hatag na mo diri sa among papa guys. Ang ano? Ang alcohol og ang alcohol og wipes. Mo wipes. Nasilapin. Kene. Ayun na. Nasilapin. Guys, ana mi Dumingag guys. Palitan po yung biscuit. Nauspat mo, nakaon. Karon na diri sa balayo sa akong magulang kay naman diri ang akong papa gud no siya may nagbantay. Okay, buutan man na kayo gud ako magulang. So diri makita ninyo ako papa mga idol ay padayon gihapon nga nang limbasog no. Makaon gihapon siya pero medyo reaction na gid siya kaniwang gamay kay ning gamay na gid siya mana gamay na gid siya dili na pagkaya siya maka istorya. So dili na ta maglangan, daghang salamat sa inyong paglataw. God bless you.